dili makatarungan nga pagsaka sa presyo sa lana ug korupsyon pinaagi sa pagpasaka sa penalty fee sa mga ahensya sa gobyerno. Maoy gireklamo og gipalanog sa grupong pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston Cebu. Atol sa laing hugna sa ilang rally karong Huwebes, September 18, 2025. Nanukad og mipahigayon og programa sa usa ka gasolinahan sa Barangay Careta, Cebu City. Ang maong pundok gipahimug-atan sa mga driver nga dili na makatarunganon ang pagsaka sa presyo sa lana nga nagdala usab og mas taas nga buhis. Gikondenar usab nila ang korupsyon, ilabi na batok sa mga kumpanya o ahensya nga nagbutang og dakong multa, penalty ug buhis sa mga driver og operators. Kini nga picket rally nga pagabuhaton sa Piston Cebu karon adlaw usip suporta kini sa panawagan nga transport strike dito sa Kauluhan. Panawagan nila atol sa protesta nga unta manubag ang mga opisyal nga nalambigit sa maong gipasangil nga korupsyon. Human sa pagmarcha sa mga PUV drivers gikan sa Barangay Careta, padayon silang nireklamo dinhi sa buhatan sa LTFRB. Gi-question sa mga drivers ang gikatahong unchecked issuance sa mga special permit sa LTFRB sa mga modern minibuses nga nakaapekto sa pagbiyahe sa mga traditional jeepneys. Tubag sa Regional Director sa LTFRB sa Central Visayas nga gipatuman ang penalty sa demerit system aron magsilbig pahimangno sa tanan ug malikayan na ang paglapas sa balaod sa dalan. Ang congestion dili na mahitabo nga ingana ta kag congested kung ang atong disiplina sa atong mga drivers dili lang nila kalimtan. Wala nagkulang ang gobyerno sa atong seminar, sa atong kuan kay natay. Kini si Victoria Diana, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.